Grabe, perti yung pagkaliwata, yung sa amahan na ni ba? Lagi? Kay layo ra makinis mo ha. Tinuod jud. Unsa man mo tanaw ka? Sige dok, patanawa daw ko dok. Nawa. Nawa. Ano magulang? O dara ang manghodo. Grabe na yung negosyo ha. Wala jud ko'y naliwatan gahapon ba? So dyan yung lalaki may istoryahan ba? Kay dili sila mo sugot, paliwatan na ilang asawa. Pero, padayan ra gyapon ta. Kisali mong ko sa kong itsura. Mas maayo dyan ang babae maingnan. Kay dili man sila makabalibad sa kuha. Kay gwapo man ta. Gusto nga na og sorry sa unahan be. Kay basig na ako'y makitaan. Matay, babe. Murag dili naman yun siguro ka mabuntis kay taon sa mga hindi naman yun mo tindog ang ako Sige lang, good babe. Ang importante, nagigugmaay tang duha. Tama, bitaw, babe, no? Ano mo digwa tay anak, mangampon day ta. Liwat mo na, liwat! Uy, sama di tawhana nga. Sa may gisuroy, ani nga wa may dala. Liwat mo na! Uy, kanina babae. Pero, sabay man na iyang lulo. Pero sige lang, ako na Japon ng istoryahan. Kay gwapo man ko. Oh, mapadung na dire. Tay, may buntag. May butag po di mo do. Huwag sa man na imong gisuroy nga, wa man kay da. Ay, mong ula ko'y dala tay. Akong liwat mong gudahong suroy. Liwat? Ay, sakto babe. Kinangawag tong kanding sa balay. Oh, sige lang kay. Tirahi tong amo ang kanding sa balay. Kanding? Unsay pagtuon mo sa kwarto, ro? Kagwapo ra na ako niya, patirahon ko ni mo kanding. Aabi mangguna kong hayop imong liwatan dong. Usa man jud imong liwatan? Tao eh. Niatugan ko din no, kay nakita ko sa imong apo. Basi ganahan siya magpaliwat sa akong kagwapo. Unsay apo? Nga ako man yung my loves. Dili ko mo to eh, katiguang na nimo, kabata pa na niya. Tinuod to nga asawa ka niya. Oo, asawa ko niya. Nga di man kamutuo. Dili man gud katuhan dam, nga bana nimo tigulangan eh. Kaminos man siguro ka sa kwado. May pamuhawa ka dire. Dito na sa lain ipang baligya ng liwat niyo mo. So tay, bahala ka. Dili ka makita nga na naliwat oh. Sos dong, maklaro ba po sa imong daw? Nga wadyo na ayaw ng liwat niyo mo? May pamuhawa ka dire. Samok ka sa mong date. Kamo, bahala mo. Last day ba yung sa promo, buy one take one. So, lako na koy. Video mo bago yung una. Saman. Dili lagi. Sa muka ni mo ay. Bahala mo. Ako ko. Liwat mo na, liwat. Liwat mo na. Liwat mo na. Boss. Liwat, boss. Ay, di na lang. Pag ko man itong pagkakita na ko sa iya ha, unya, dahil labandahin ko. Mao man siguro to lang gingon nga, dapat first sight. Ala na, unsa man ni? Unsa man ni mong paminaw? Ah, wala ra ni. Sige, untong yun! Untong na! Sige! Okay! Naklaro na yung lubot! Sige, dali! Sige! Oo. Ara. Uy! Kambal man dahil eh! Dahil lang ha! Sa kay kagawson na po isa! Ihatag sana ko na isa! Ay! Sige! Utong! Utong na po! Sige, bulan! Pagdali! Ut nga ba yun ba? Sige! Oo. Okay, gawas na. Ano, mga baga na dok? Gani no. Huwag mo naghihilot ay. Aray. Grabe ka Kaya ba? ba? Okay na. Eh, ikaw gulit ng isa. Gulit? Gani. Ay. Arias, girig daw no? Amang mga ginikanan ani. Asa man ang papaan eh? Huwag nga ni ko kabalongin sa amahan na dok. Grabe, perti yung pagkaliwata, yung sa amahan na ni ba? Lagi? Kay layo ra makinis mo ha. Tinuod jud. Unsa man mo tanaw ka? Sige dok, patanawa daw ko dok. Ano magulang? Dara ang manghodo. Asa man, pili na lang mo ni diri kay. Lakaw na mi. Dala na lang na ninyo dok. Naengkanto raman guro ko ana. Kayo kung inyo nang ibilin, ipaanod ko ra nagsapa.